Good day mga kamugna. Alright. Uma naman ang office hour, unya, gisulong ko sa akong usa ka amigo. Ako kining ipaidaila kaninyo ang akong amigo. So, Gar, ligar. Okay. Sila. Ako na po sa vlog. So, mo din si Edgar ang atong amigo na kompositor na mo nagpasikat sa kanta nga Ayaw pagsaan. ayaw pagsaan. Na mga lagi nga, nari ko nimo kay, nagsaan mo ko nimo kung mga sana nga sa text nga, ay ang tika kay hagdun tika mga konsumo. So nito nga to. Okay, siumay man imong gusto. Ah, Ato na to kining sikat nga siumay sa bisa kay di lang pagkaon ang gipasabot nga lami ni kay sikat man gid niya sa bisa. Apan ang taga Pisa gihimuan ni kini nila og festival. ang ganun, Shumay Festival. Siumay festival nga murag mga unom na siguro ni mga kamugna katuig ang nilabay nga himuan din nila og festival ingon ani nila ka pagpangga ag siumay nga pagkaon sa ilang barangay para matilawan nato karon ug unsa gyud kalami kay sumala pa sa taga Pisa nga ang kalami kuno sa siumay murag sama kuno kalami sa pagmahal paghigugma sa ilang iya. Yeah, Valentine sa rabang Kay kapit ang Valentine's Day ka mo nga So di na ito maglalay. dito mo kay gusto naman ka ato may siumay mga kamugna atangin kay padong ni ngadto So sa magkita tayo mga mugna sa barangay Pisa. Simayan sa Pisa. Bye-bye. Mao ni mga kamugna ang atong atuan nga siumayan diri sa barangay Pisa. Mao ang Kuya Jeff Siumayan, the original siumay diri sa Pisa. Daghan diri mga kamugna ang nagtukod og mga lain-laing siumayan. Mao na kini ang barangay Pisa. Kung sa diin daghan kayo ang naninda og siumay kining lugar. So kamugna og katong wala pa nakasuway og ari sa barangay Pisa. Diri ang original nga siumay sa Pisa. Kung diri ni sikat kining siumay. Makita ninyo nga daghan kayong tao sa asa naglinya. Ingon ani nagkaroon successful ang siumayan ni Kuya Jeff diri sa barangay Pisa. Gi-recognize gid siya nga siya ang nag-introduce og siumay diri sa Pisa ug nahimuan pod kini sa barangay og festival gitawag nila nga siumay festival sa Pisa. So mao na kini karon dako na ni-improve na ang nahimo na ang murag restaurant ang dine-in na gyud formal dine-in na gyud ang mga on diri sa Kuya Jeff Siumayan sa barangay Pisa. Kuya Jeff, gusto may aghat nimo nga nganong nihimo ka ning siumay. Yung sa man nimo pagsugod? Ang sinugdan kita ni, dili ko yung anak ka ng maligyan so may dili ni ko sira ko sa anak ng may ikan ko sa kanang ako trabaho sa una kanang nako sa shop machine operator ko sa remote ko kanang agi ko ng precision machine ana saya machine shop anya kanang auto nagkalalain ng sila katuloy ko ang mga trabaho kaya may katapusan ako kuhan ako sa Bisaya Mission siya kaya sa Bulacau kaya na tawag ko na naundang ko nila naundang kaya murag hindi ang trabaho nila muna nga nakita ko lang trabaho ito nga nakunaon na pa nga kaya lang ko yung mundo nga may partner ka na kuhan nga kuhan na
business na ko nga ganang sumay. Manang, suka dito, year 2000, murag 2000, 2001. Mga nang gayon na nahinay ko, suguran ni Juan, business ako nga kanang sumay. Asa man ka nakapun aning paghimo og siomay? Ang akong kanang partner ako, kanang partner ng Lucas Manila, nga nilangan lang nga, ang partner na mga nag-introduce na ito nga, okay ito nga, Year 2000. Mana suka dito nga ni boom na ang akong business. Mana nga daghan na kayo nagkalinlain na di ko anda yon ni mga ikalima ron ta puli. Duna na daghan nga naninda dili unya. Sindan sa Tulid sa pra. may napa nasundan na ni Gihimo ana og festival. mga festival ka rin siumay. Mga nga, ikalima o karo. Ikaluma. Ikalima. Katuig na nanay siomay festival diri sa Pisa. Turman nga COVID, murag nahunong ko sa kay di matapos Di na matapos. tungkol sa social distancing ba. Mga na, karoon nga, pero kung ka, daghang tayo ni dili, bukod din niya ang atong festival dili. Kung siya man na Kuya Jeff ang timpla sa inyong siomay, usara ba ka klase or na ni kuan ba nilambo nga nakahimo ba ka laing timpla or laing style? Ako yun kay timpla itong akong Partner. Ang iyang di mo doon namin kana ato regular sumay ang mixing nga na kuan kana shrimp ba doon ay shrimp nga mix na sa atong pork anya doon sa nilain nga ito kana Japanese sumay ang mixing sila na crab meat mo na siya mahalo ta siya gamay mahalo ta na siya gamay pero ako lang sige pareha ron kay pareho na ako ang ilang isugay ko ato ko nga pareha na lang pili na nila ilang mo na siya nga natay lo kasi ron nga kuan available nga Japanese sumay o kani regular sumay kanang pork shrimp Pork shrimp. Duha ka klase. nga baligyan ron nga sumay. Pero kaya mo ta ron ay order kaya mo ta ko parang sa lain timpla sama nang kanang hindi pa kaya mo ta na will egg ba pero Special order na siya. pero dili kay mo display na dili kay taka mas production na ko kay per order lang. kanang itlog na kanang puti kay bagay magluto pa ta pagpakuha sa kanang tipak ka kanya maghiwa pa ta na lubi kay ang mas dili ta ka mas production yung may rin ta ka volume ba na nga ini siya makapadaghan na ng maayo naman kay makina Makina na gid ang gigamit sa sa partner masa. Masa sa kanduan. Basta rapper na. Basta rapper ang harap mo ato sa ginanga. Kini. Certificate. Mao kining mga kamugna no ang mga na picture na si Kuya Jeff sa nagkalain-laing mga newspaper o university diri sa siyudad sa Sugbo. Kini Kuya, unsa ni siya klase sa siomay? Kini siyang black ang color, mga nagkitaw na ito. Japanese lumay. Ang yung rapper na murag seaweeds pa. Seaweeds. Hindi ka na sa seaweeds nga rapper. Kaya kini siya, mga na itong regular sumay. Ang mixing mga nang shrimp, nga kering atong Japanese, ang mixing niya, kuhan ka na crab meat.
Mao na kini ang original nga siomai. Kini mao ang akong paborito nga Japanese siomai. Japanese. Okay. Kuyugan kimi ni Kuya Jeff karon sa pagtilaw aning iyang siomai. Ada kung mana kita pare. Mistika sa ako na. Ang tagal ni magdadagan ta ni. Ay hindi mo kita Sa atong mga kamugna diya, sa atong mga subscriber, sa atong mga viewer, kumari mag-isa, pangitaan niyo ang Kuya Jeff Siumayan. Kaya mo kini ang nag-introduce, original nag-introduce ng siumay diri sa Barangay Tisa. O na-recognize siya human naghimuan pagyud kini og festival sa ilang kanhi barangay captain si Captain Philip Saka.